Nagpabiling kapuso ang versatile actress nga si Andrea Torres. Present atol sa virtual contract signing ang mga opisyal sa network, sama nila ni Executive Vice President and CFO Felipe S. Yalong, GMA Pictures President and Programming Consultant to the GMA Chairman Attorney Annette Gozon Valdez, GMA Senior Vice President for Entertainment Lilibet G. Razonable, Senior Assistant Vice President for Alternative Productions Gigi Santiago Lara, ug Head for Talent Imaging and Marketing Unit of GMA Artist Center Simon Ferrer. Naasab ang First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy nga si Oliver Victor Beltran Amoroso. Sa mukapina po katuig ni Andrea sa GMA Network, nagkadiang karakter na ang iyang gidala nga may marka sa mga kapuso viewers sa nagkalain-laing bahin sa nasod. All out usab ang suporta sa fans sa upcoming serye ni ini nga Legal Wives. Matud pa niya, iyang inspirasyon sa pag-arte ang mga kapuso sa rehiyon. So talagang malapit sa akin ang GMA Regional. Siyempre po yung opportunity na maka-reach out sa mga kapuso natin. Kahit anong pagod ang meron ka sa trabaho, mawawala talaga pag nakita mo yung ligaya sa mukha nila. And ako, ako'y laking regional din po ako, diyan din po ako nagsimula.